said to me, do not seal the words of the prophecy of this book, for the time is at hand. Doon na ang panahon. Unang niamin ining kagabion kay gusto na mo abrihan ang libro sa pinadayag tungod kay unsay ingon diri, hapit ug duol na ang panahon. Unsay ingon diri sa Revelation 1 verse 3, blessed is he who reads and those who hear the words of this prophecy and keep those things which are written in it. Unsay ingon diri, he said blessed ang nagbasa. Ikaduha, ang naminaw sama sa itong gihimo karon o ang pinakadako imunisyonan ang nagbantay, nagtipid niini mga nasulat sa usa sa libro sa pinaduro. Mao nga nini atong patuon makinsunan at yun siguro nga sa atong pagpamauli ang halyong tagmay balaan gikan sa mga tagna sa Biblia. Kung nakarundong ka sa una makaigsunan sa dihang wabot na ang year 2000 at dokta tungod kay nga naman basin o atong mga computers dili na magana. Atong mga gipang-deposit sa bangko dili na ma-withdraw. Mao nga niining panahon na grabe gyud ang struggle sa kalibutan nga baraka kayo kay basin o wa nay maayong paabuton ang tao inig sulod gyud sa new millennium. Gani ang Newsweek magazine mga nagsunan headline ang prophecy. Ingon diri, what the Bible says about the end of the world? Dito sa Amerika mga nagsunan, kumplito sila data. Samtang kita sa Philippines, di kayo kumplito. Ngayon din eh, 40% of US adults believe that the world will end as foretold in the battle of Armageddon between Jesus and the Antichrist. 40% mga kaisunan na balaka tungod ginagunahuna ang mga Amerikano kaya matapos na yun ang kalibutan iniksulot sa new millennium. Sa dihang nakita sa mga authors mga kaisunan, grabe ang demand kabahin sa gustong masayod kung unsa ang butang ng mga labot. Ang mga authors sa libro ni Take Advantage sa mga kaisunan, sama ni Halense, nagbuhat siya libro nga The Late Great Planet Earth. Dinhi yang isaysay kung unsa ang mahitabo sa kalibutan. Ug tuon man mga eksonan, wakin siya masayo. Ang iyang libro ni Halen og 28 million copies. Dako ang ginansya mga eksonan ug nakita sa tsaubad. Nga diin gwapo day nga negosyo ang pagbuhat og libro kabahin sa pagkatapo sa kalibutan nanundog sa ang uban mga eksonan. Mao nga nikuyanap ang lain-lain nga mga libro o kini nga mga libro ni halin og 50 million copies. Imbis nga masulpat ang problema sa mga tao, matubag ang ilang daghang mga pangutana, misamot naman hinon kalibog kay matag libro lahi-lahi o unahuna kung unsa ang mahitabo o unsa ang pagkatapos sa kalibutan. Nalibog na hinon ang mga tao. Ang Hollywood sad mag-eksunan, wa sad magpalkansi. Sa dihang ilang nakita ang demand, nibuhat sila o mga salida sama sa The Omega Code o Megiddo. Nahimong blockbuster mga mga salida, hinungdan nga ila pagyong gisudlan o sundan o lain nga salida kaning Armageddon. Gibila, gibidahan sa itong paboritong aktor si Bruce Willis. Uktuod man sa dihang gipagawas ang mga salida, sud sa pila lang kasimana, aduna kini gross income nga $200 million. Ining panahon na makiksunan, makita na to. Nga grabe ang demand sa mga tao, gusto masayon kung unsay may tabuksunan. Hindi lang, di palang dugay makiksunan pagsunod sa 2020 niya po ang COVID-19. Nga diin, ang atong mga negosyo na nasira, ang atong panginabuhian, hunong yung tanang mga eksunan kung sa dihan na itabong ni daghan nato na balaka. Ingani na balang yung kani ang kalibutan. Namuban, namalit na ugyuta sa bukid, kay basin, ugdugay, maudin na ba yung kani maulihan, ingani na lang ang kalibutan, ug mauna ba yung kani ang katapusan sa kalibutan. Ang ubansa, niya to sa pinadaya, nibasa o Biblia ang dili himasa ni atong panahon na misugod na o open ang Bible aron pagdiskubri kung unsa gyud ang may tabong sunahan. Ang ubansa ni Open sa internet,
nag-research kung unsay mga tagna nga mabot sa kalibutan. Apan makasusubo kay mga igsoonan kay mo open ta sa internet, i-search na to ang word nga prophecy. 20 million hits ang gawas niya ng mga igsoonan. So imbes nga makakuha tag information kabahin sa malabot, misinformation naman hinun ang daghan naa sa internet. Dili lang ang Christians mawin na balaka mga igsoonan, lakit ang atong mga igsoonan ng mga Hudyo. Tungod kay nagunahuna sila nga dili na gyud madugay matapos na gyud ang kalibutan o ang ilang gipaabot nga Mesiyas, wa pa sila motuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, si anak naman sa panday. Muabot na ang Mesiyas sa kalibutan, unya itukod ang iyang gingharian dinha sa Jerusalem o ang tanan nilang palibot nga kalaban pirdihon na nila sa gubat. Dili lang ang Jews apil ang mga Muslims na to nga mga kaigsoonan. Tungod kay nagunahunang ang Muslims nga dunay muabot na usa ka Jesus mga igsoonan, nito sila Jesus apan dili Dios. Usa ka Jesus nga prophet nga magkikuyog kauban samsa descendants ni Muhammad, unya sila mo'y makig-away sa gitawag og Antichrist ug matapos ang kalibutan. Kining tulo ka dagkong religion, Christian, Jews and Muslims, nagahuna-huna yun mga igsoonan nga dili na yun magdugay matapos ang kalibutan. Matod pa sa usa ka professor sa University of Chicago Divinity School, si Bernard McGinn, over the past 30 years, more scholarship has been devoted to apocalypticism or last day events than in the last 300 years. Ang mga Bible scholars ni sentro silang pagtuon dingha na sa mga tagna mga igsoonan. Tungod kay ang mga tao gusto gyud basayon mga igsoonan unsay tubag sa mga pangutana nga naa sa ilang unahuna. Ang mga desperado nga mga tao mudangot sa mga psychics. Dito sila masayod, gusto sila masayod na ako bakay pabutunon. Ug naa pa bakay maayo nga imbes di pa mo imbes sa kuban mga igsoonan sa ilang kwarta mosunog negosyo mo adto sa psychics. Usa sa inilang manalag na mga igsoonan si Nostradamus. Doon na siya'y tagna na may tabo inigsulod giyod sa 2000. Ingon siya, clashes among racial, ethnic, and nationalistic groups in Eastern Europe climax with the use of nuclear weapons. Kamusta na may tabo inigsulod giyod sa 2000? Kumusta man mga igsoonan? Nahitabo ba nini? Apa magyuta? Wala may tabo. Laing inilang manalag na nga gitahod sa kalibutan si Edgar Cayce. Namatay ni siya 1945, gingan na ni Seth the Sleeping Prophet. Kung sa iyang tagna, there will be a major financial crash in January of 2000. Vicious ice and electric storms will wreck the United States and Western Europe, killing a million or more senior citizens and other innocent people who lost their homes or incomes in the January crash. Kumusta man mga kaigsoonan, nahitabo ba ning tagna nga gihimo ni Edgar Cayce mga kaigsoonan? Wala. Laing inilang manalagna kaning ancient Mayan prophecy. Ingon diri, the hole in the earth's ozone layer quadruples in size, exposing virtually the entire southern hemisphere to lethal levels of ultraviolet radiation and sparkling the mass migration north of more than a billion people. Nahitabo pa ni pagtuig 2000 mga kaigsoonan? Wala gihapon may tabo. Noon nagkanipis man ang atong ozone layer pero wa gyud mabuho o quadruple in size nga mupadwag sa mga tao sa kalibutan. Alang kanila nga mga manalagna mga kaigsoonan, ang kalibutan nga atong ipuyan sama sa usa ka hand grenade nga sa dili madugay mo buto ug ang tanan nga nagpuyo nini nagpuyo nga walay kasiguruhan. Unlike the failed predictions of the psychics, the Bible has been accurate for the last 3,500 years. Ang Biblia mga kaigsoonan di gyud kadudwaan. Matod pa sa research, ang Bible adunay 800 prophetic verses. Og 90% sa mga tagna na naa sa Bible, natuma na.
10% na lang ang ato pang pabuton. So kung natuman ang 90%, dili kaduha-duhaan nga kanang 10% nga nahabilin, mahitabo mahitabo gyud na makitsunan. Mao nga ang Biblia, labi na sa libro sa pinadayag, kinahanglan tagaan gyud nato importansya makitsunan tungod kay ang pinadayag usa ka tagna nga kasawikan. Fulfilled Bible prophecy verifies the truthfulness of God's word and gives us confidence that the future is in His hands. Na ay nagkontrolar ang kingsunan. Kaning tanan nga nahitabo sa kalibutan, wala ni may tabo nga sulagma. Tungod kay na ay nagkontrolar nini nga mao ang usa ka Dios. Ingon ang Isaiah 46 verses 9 and 10, Remember the former things of the old, for I am God, and there is no other. I am God, and there is none like me. Nganong tawkon siya Diyos, mga eksunan, tungod kay walay sama kaniya. Nganong sama niya ang Diyos, declaring the end from the beginning and from the ancient times, things that are not yet done. Ang abilidad, ang gahong nga naa sa Diyos, mga eksunan, maong tawgon nato sa Diyos tungod kay mga himo siya pag-declare gikan sa sinugdanan o hangtod sa katapusan. Anay kasaki, wala na unyay kahong, dito ang kamatayon, wala na unyay kahong. Ladies and gentlemen, good evening and welcome.